Special Barangay Election sa Bohol gipahigayon sa temporaryo nga presinto. Matag voting center gipabantayan og mga pulis gikan sa rehiyon. Usa sa mga lungsod sa lalawigan sa Bohol wa pa makabangon kapinso sa kabuan human maigo sa linog. Ang namunuan sa ilawom sa tulda nag-opisina. Dulan sa usa ka bilyon ka pesos ang gikinahanglan alang sa pagpaayo sa mga eskwelahan nga naguba sa bagyo ug sa linog. Mga biktima sa bagyo ug linog gilingaw ni Manny Pacquiao sa iyang labing ulahing nga kadaugan. Piso-piso campaign alang sa pagtukod og balik sa City Hospital gipaundang sa Visayas Ombudsman. Matod pa, wa kini permit gikan sa DSWD. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ining atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, malinaw na pahigayon karong adlaw ang special barangay elections sa lalawigan sa Bohol. Bisan og nangaguba ang mga tunghaan, nahimong polling precincts ang mga makeshift nga classrooms. Gianto sa mga barangay election tellers ug mga botante, Frank, ang kainit ilawom sa tulda gani ang uban niini duna pay buslot. May gani nga maayo ra ang dagan sa panahon karong adlaw. Gidali ang pagpahigayon sa piniliay sa Bohol kay hangtod karon wa pay kuryente sa maong dapit. Chinky Barrio, Suginlimi. Sa gawas sa mga tunghaan sa Tagbilaran City, nagbansiwag ang mga posters sa mga kandidato dungan sa pag-apod-apod sa ilang mga supporters ug leaflets ngadto sa mga botante. Untop alas 7 kaganihang buntag, giablihan ang mga polling precinct sa tibok lalawigan sa Bohol alang sa special barangay elections nga gipahigayon karong adlaw. Bisan og dunay gamay nga mga guba ang classroom sa Tagbilaran City, sa sod gihapon gipabutar ang mga botante. Apan lahi ang kahimtang dinhi sa lungsod sa Luon kay kining tent mao'y nagsilbing polling precinct sa barangay Basdako. Gawas na mubo ang tent, di na pay mga buslot ang trapal. Ang mga Board of Election tellers miingon nga bisan og di sila komportable sa setup ug di maayo ang ilang kahimtang dinhi, apan padayon gihapon ang piniliay. Baka na muwan ma'am, kay mura og mausay sa gabol ani kay simpre tent ragon ni unya basig mabasa ni ngatong mga kuan dire. Sabi na kung dili ligon, oras na unay buslot na nag-auban ditong tent una gani mga buslot. Ay baguhan gamay kay guba man ang kuan. Tuldara man ni. Sa Luon South Central, bisan og tent gihapon ang ilang gamit, mas hamugaway kini. Dunay mga botante nga nabag-uhan sa polling precinct apan nakahimo gihapon sa pagbutar. Bisa ni nani ang among kahimtang. Okay lang gihapon ni. Kay katungod na namo ang mabutas. Matag tunghaan sa tibok probinsya sa Bohol, dunay gibutang nga tagduha ka pulis nga gikan sa Bohol Provincial Police Office, Cebu City Police Office ug Police Regional Office 7. Jinky Bargio, News 5. Atong sayran karon ang labing uwahing kalambuan sa gipahigayong special elections sa lalawigan sa Bohol. Ning tungura gipahigayo na ang pag-ihap sa mga baluta. Tuyo ning gisayo kay wa pay kuryente sa maong lalawigan. Atong balikan si Jinky Bagyo. Jinky, kumusta ang counting of ballots karon diha sa probinsya? Yes, attorney, alas 3 ang takna karong hapon dihang gitak-upan na ang piniliay dinhi sa lalawigan sa Bohol. Dining kasamtangan nagpadayon pa ang paghihap sa mga balota sa tanang polling precincts. Kaganiha lang sub-temporaryo mibalik ang elektrisidad dinhi sa Bohol alang ining maong eleksyon. Apan way kasiguruhan kung hangtod asa kutob mulanat ang supply sa kuryente. Apan bisan pa man niini nabalaka gihapon ang COMELEC nga basin og kalit nga mapawong ang kuryente tungod sa kadaghan nga migamit niini. Apan gipasalig sa COMELEC attorney nga dunay na sila andam nga solusyon alang niini. Aniya ang pamahayag sa Assistant Regional Director sa COMELEC kabahin ni ining maong suliran.
dili man ni normal pa nga pag-provide nila sa mga supply for the purpose of this election. So simbakuhay og ma-underload, so burnout. So likaya na nato. So mo nga andam mga to. Attorney, matod sa COMELEC, buhato nila ang tanan aron nga magmalampuson gayud ang piniliay karong adlaw kay wa na matod pay lain pang special nga eleksyon human niini. Attorney? Dili gawa sa pakaway kuryente. Unsa may laing mga problema nga nabangtan ganiha sa pagpahigayon sa eleksyon diha sa Bohol. Attorney? Gawa sa pagkaway sa walay kuryente. Atong balikan si Jinky Baguio mga kapatid kay naputol siya sa linya tuwa siya karon base sa lalawigan sa Bohol. Samtang gisiguro sa pangu sa Police Regional Office 7 nga dunay duha ka pulis kang bubantay sa matag polling precinct sa mga tunghaan sa lalawigan sa Bohol. Niadtong Sabado sa kadlawon sa pantalan sa Naval Forces Central kon NAVFORCENT gipahigayon ang send of ceremony sa 743 ka PNP personnel nga gipada sa maong probinsya alang sa special barangay elections nga gipahigayon karong adlaw. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Halos usa ka libo nga mga pulis ang sakay ining LC-551 PRP Dagupan City, barkong gipanag-iya sa Philippine Navy. Nitambong mismo sa maong seremonya silang COMELEC Chairman Sixto Brillantes, Commissioner Elias Yusuf o COMELEC 7 Regional Director Timmy Lambino. Si PRO 7 Regional Director Danilo Constantino nagkanayon nga sa nagkalabahing barangay eleksyon niadtong Oktubre 28, wa niya matuman ang gipangayo sa COMELEC nga tagduha ka pulis nga pabantayon kada presento tungod sa kakuwang siyang mga sakop. Apan sa piniliay karong adlaw, duha na ka pulis ang magbantay sa matag polling precinct. We're not able to comply with the minimum requirement of 2 PNP personnel per polling center because we don't have enough PNP personnel to comply with that minimum requirement. That's why we're called for. You were pulled out from your respective units to be deployed and to be augmented in the province of Bohol for this barangay election. Sa iyang bahin si Chairman Brillantes, diawag sa kapulisan nga ipatuman ang limpyo ug hapsay nga piniliay sa Bohol nang hinaot siya nga walay motumaw nga kagubot sa Bohol ug Zamboanga City. Because of the disaster that happened in Bohol, we are very unlucky that we wanted to finish everything last October 28. And we were then, this was aggravated by the fact that inabot pa tayo ng bagyo after the earthquake. But all of this, despite all of these things, I think we're still ready to conduct the elections. Si Commissioner Yusuf mao'y iyang gitahasan sa Bohol samtang siya mao'y mudumala sa Zamboanga City. If under the situation there, we just want to show our presence, to show the significance and importance of this electoral exercise. So, tahimik lang sana tayo, tapusin na natin kagad para mag-uumpisa na kasi yung bagong term ng mga barangay sa November 30. So, dapat matapos na natin ngayon para maka-turn over na lahat by November 30 for the new set of barangay officials. Ray Pasaporte, News 5. United Nations World Food Program magpabilin sa nasud-sud sa unom ka buwan kung kinahanglanon. Ilang gipalabi ang gipangpaghatag og pagkaon sa mga biktima sa bagyo ni atong anaa sa hilit nga dapit ug dili daling maabtan sa hinabang. King Perez, Sugin Limi. Matod sa United Nations World Food Program kon WFP nga padayuno nila ang pagpanghatag og relief goods bisan pa nga misud na sa rehabilitation stage ang pag-atiman sa mga biktima sa bagyo. Sigon sa tigpamaba niini nga ana sa 3 milyones ka mga relief packs ang napada sa mga apektadong lugar pinaagi sa DSWD ug non-government organizations. Gilantaw sab nila ang pagpatuman sa Food for Work program ug paghatag og cash assistance sa mga biktima. Andam sila nga magpabilin sa nasud-sud sa unom ka buwan. And food is a major part of the emergency relief effort, and it will continue to have a role going forward as Filipino people, the news community,
recover and rebuild and go forward from Yolanda. Gisiguro sa European Union nga dunay igong pondo alang sa pagkaon ug paghatag og temporaryong kasilungan sa mga biktima. Nikabat na sa 50 million euros ang nahatag nga hinabang sa 28 ka mga sakop sa European Union. Afterwards, in cooperation with the authorities, we will find proper projects to go further. There's massive money involved from EU countries. Matud sa EU ug mga organisasyon ubos sa UN nga hapsay ang ilang koordinasyon sa pagpang-apod-apod ug relief goods uban sa kagamhanan sa Pilipinas. The food from the World Food Programme that is dispatched is done in very close coordination with the government, with the CSWD. I think we are managing now in cooperation, good cooperation with the military, with our NGO partners, with the authorities overall, to establish good systems. King Perez, News 5. Giangkon sa Department of Tourism Region 7 nga dako ang nahimong kadaot sa mga nahitabong katalagman dinhi sa tunga-tungang Kabisayan apan masaligon sila nga makabarog dayon kini pinaagi sa ilang tabang ug sa pagpaningkamot sab sa mga lokal nga kagamhanan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sunod-sunod nga miigo sa Kabisayan ang mga katalagman sa Masalilog ug Bagyo. Dako kinig nahimong kadaot sa mga patigayon lakit na ang industriya sa turismo. Bisan pa man ini, masaligon ang Department of Tourism nga daling makabarog ang rehiyon sa maong mga pagsuway. Gisiguro karon sa DOT Region 7 ang pag-agak sa mga local government unit sa Bohol ug Northern Cebu nga usa sa mga dagsaon sa mga turista. Giulagway sa DOT nga daling makabarog ang turismo sa Bohol sudlang sa pipila ka semana kay kini ang nagunang panginabuhian sa probinsya. Gitutukan sa mga buhatan ang isla sa Bantayan ug Malapascua sa Northern Cebu tungod sa mga world-class diving sites o white beaches ni ini nga may gipangita sa mga turista. We are going to recover because we have already written to the Philippine Commission on Sports and Scuba Diving to do assessment of our dive sites. It will include the sanctuary along in the area of Bantayan also. Giingong importante sa mga turista sa ilang pagbisita ang tarong nga kapuy-an, limpyo nga tubig, pagkaon ug kuryente. Gipasari sa ni Montesillo nga mubalik ra sa normal ang biyahe sa mga barko ug fast craft paingon sa Bohol ug mga isla sa Northern Cebu human sa nagpadayong mga relief operations. The destination might suffer if they will not be back by this week. They promise to be back by next week. Ryan Sorote, News 5.